Hello mga kawatatap, mga kinday, good evening and good afternoon and good morning. Ako karon sa usa ka lugar nga wala mo ug naa siya. Ako karon sa kuan mga kainday, Liana Beach Resort. Ako lang isa nag-unwind ko kay I have many problems born out. Wala. Taguan mo kung bag dito So yun mga kawatatap namin sa Liana Beach Resort na panawin sa namidri sa pool. Maligo taron. Gani, dito mag-alak. Okay, kasabaan ka bayot. Shit, ang sigdi yung bayot. Bayot ay dolphin. Ihugaw mo lagi. Ihugaw. Ang panit kalimpyo ano? Okay, watatap. Ugma mga kawatatap, ipakita na ko diri ang kaanindot diri sa beach resort sa Liana. Liana Beach Resort. Dili pa ninyo makita karon kay kuan gabi pa. Charan. Uy, kahadlok ba? Uy, pwede mo higda diri Uy, ka nice ba diri Uy, nice kay diri aray. So ayan mga kawatatap, Ako ang yung size. naaying ani ang Liana Beach Resort na murag na siya gown, palulong og mental. Kasi kuan bracelet. Kaya suotan sa Kuan ni siya nga bracelet mga kawatatap, kuan. O gani. Green bracelet. Hoy, pinais ka diri ang side. Mas nice ni siya kaysa kato. So ayun mga kawatatap, makita ninyo ugma kung sa kanindot diri sa Liana Beach Resort kay naabot mi diri is 8:45 na. So tomorrow i-tour ta mo diri kung unsa kanindot. Nalibang ka gina no? Yawas kan mi. Sige sawa bayot. I-tour ta mo diri mga kawatatap, mga kainday kung unsa kanindot diri. Balik-balik lang no. Sayang mga tao. Akong kauban kay si Kiray. Puting. Si Kiray. Uting. Nice kay maghihigda lami kay ihigda ka nang gikan kaon gikag busog kay ka. Mingaw kay diri ang mga kawatatap sa Lianas. Walang katao-tao, kami lang dito. Bayot na makaulan. So ayan mga kawatatap mo, balik namin sa among ang quart, sa among room nga girentahan. Arang kamingaw juday mingaw siya kay dili man siya natunong, wala mi natunong og laag diri og weekend. Wala kanin sa kuando sa katong sa ano ba? Asa? Nang tamigitan. Oo. Pinamay baki. Pato mi dito ang mga tanan mi dito kung nabay baligya nga ilimnon kay mo inom daw si kuan. Mag-inom si Mimi. Mga kawatatap. Aron jud kami mo din mga nice diri magmuni-muni nga ikaw lang isa karon na panahon na to. Oh, ayan, nakapag-vlog na tayo ulit. Na-miss niyo ba ako? Oh. Diha. Para mga kawatatap. So, ayan mga kawatatap namin sa mong kubo na. Nagpahulay namin Ginoo ko. Alam kami ngaw diri eh. Para manig ka ng bukid. Naman nag-jogi ka ganina. Nga batanon man to. Oh, mo daw to dito na. Ingon dito ko sa sabi bilin. Wapo ka nang mahog-mahog ng ani. Chops. Nami kuan. Red horse. Mga pulutan. Na ami iring. Ang gwapa sa tambo nga arang kabakakon.
Jud ah. So ayan mga kawatatap, magkita ta ugma pohon diri sa Liana Beach Resort. Ipakita na ko diri ang kanindot. Asa po ka magkuan lin? Dira CR? Lain po dug diha. Oh. Diyan na mo cellphone. Inom sa bayot. Asa na kuan? Pamili ra gud kani ako abin. Kani, asa imong basa ni? Kuan kikimo. Lami nilagay mong naong ni. Ah, napaig na kuan iskinol. Uy, gusto ko yung hangin diri. So ayun mga kawatatap, magkita ta og madiri kay ipakita na ko ang kanindot dala sa Lianas Beach Resort. Kay naa sila'y pool, naa sila'y adult, pang adult o pang bata, man naa sila'y padidit. So ayun mga kawatatap, abangan bukas. Let's go, bye. Hello guys, good morning mga kawatatap. I just got natugod pa ka. Good morning good morning mga kawatatap. It's morning. It's another day. It's Sunday, it's Saturday, it's Monday, basta morning. So ayan mga kawatatap, makakita na dito sa view dito sa gawas sa Lianas kay buntag na no, marami mga wakwak no. Nakatulog mi ko ana. Alas 2, quarter to 2 na, pero nagmatan niya arang kasayo. Arang kasayo daw mag check out dari Ginoo ko. Arbeng ka. Ambot na lang. Ay ginoo. Wala nice kay dari nice kay yung lagi mo ko na Mahal kay 1.8. Kaya nagluto ato ang ha? Wala nice kayo. Hala. Nice. galaak. Ikapoy jud ko. Murag asa naglaro. Ano ko. Ano disco. So ayan mga kapatat, ang gamos na ta. Uy, kahugaw ba dali ako? Wala tag tissue. Ano man? Ilak na yun? Ay naman. Nakay korta dito, 20 rin ngapon. Good morning mga kawatatap. Ako ipakita sa inyo ang view diri. It's already 7 in the morning. Direta agilin Ito namimimi. Laong. Sino mga isda ang ito? Tagani no na laong. Bango. Dingay mga bangus mga kawatatap ko
ra mga kuan. Ang hirap pagka. Dara oh. Lina. Lina. May pasol oh. May mga isda. Ora mo sa tahan niya ron mga kawatata. Nice kayo. Bahala ka ba bayot? Nagtubo ang kaong dari eh. Ang kaong. Dari may tambay gabi mga kawatatap. Nice kayo. Nasilang nasod. Tapos na swimming pool. Dako nga swimming pool nga ako.